Ako to pampir, ako to. Wow. Oh, mga so pampir. Atay, idol, kata so pampir bibi. Tika thank you tita. No, thank you kasi tita Bibi Lab. Tika thank you buti ka sa wato. Kote susurato mo na Mox Bunal. Mox Bunal? Idol, para ko na nang kay Bibi. Kote Bibi. Ano Mox Bunal? Ay. Naunod ya. Hindi natitigilan ni mama ka. Wow! Subat ako de. Miyado ka? No, de sana ko buon na. Ano man? No, gato man natin di miya ka pepe ang subat pa ko man. Yuti man ka? Ad na puti mi. Dalang usa. Eno ako dali. Ada barang keboy kan teh kebera kana yang ngomong aku mi adlo ko sedin. Atawang. Ayam yung hanap sa paalang para na sulubay. Diga sana. Na nati di ka po nalamat kami ako mata na adna miya sukat ta di ka no miya dua. Kaya litagan. Sabaya ka nakalitagan ha. Ano ka kilita gi kuan te miya kaya jackpot ta. Why? Your face. To na your face. Matang apa nalamat ka ka na miya ko nga pa di ka. Hindi ko na kailangan yan. To na di. Ano man di kailangan yan? Tayo tawa din yan na. Di nga kailangan sa ugo pa. Kaya dun. To na sika din. Naman alam ko na ugo pa yan ako maduduwa siya nga miya ka pepe kisosorong nila. Ay karaw dun isa prank. To na itsa prank. Banga di ka mantay yung ota salida di pagagawon. Kasi kira ka man natingin sangor ka. Tuno to. Bas ka pikaro mo. Nabas ka butingin ni kikaro mo. Mabusa eh. Bas ka mabutingin ni kikaro mo. Siya ka natingin mabusangor. Yung kanina tigin turong. Kami tiga bagaikan dua yan. Kawangan no. Anyway mga idol, what's up ha. So may lain yung kata yung jijak kita no sabab sa katangga wag yang dunia di mamaguran-uran ha. Ila lima nagyang halikod dami. Char di nubis kailay ka makakuha na alongan. Ano pumisita na mga ginawa eh. Ano tayo ni tawag rakatan no imgeraktan ko no to. Di ano to kata. Basta makumatan rod na pakilayar ka no bunto na yung ito ni tawag rakan. Oh. Bundo to mga takatan no rago ato noon. Pati ako inalampay ko tapos makinig. Char. So, gitu ang mga idol. Update mo sa kanila. Bye. So, anyway, kata di tanong din sa dala ka. Kung tanong kayo mission tanong. Mission number 1. Okay, now. Pag-utaw din sa ginawa yan. Tungan niya kanina kadali. At kasi siya yung traki yan. Surprise siya din yan ikatawan. Kaya katawan, lumuloko po. Antol na una. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hey. Nao pemangani kami may tumala. Sedikay kami niyo. Ayo bener mga ragasan. Nyambui ka lagi partner. Matang wala. Ito na yung maswa. Banawi ka? Do makawid. Kata giya pagariakan na mausug-usug man sa kambuma. Ato ni maptiro kasi nga mga bangsat ano. Panin ta batanod mambig inagyang ko to kapipya ginawa si saging kaya niya na sampay sa ano natin. Laho tila bida tira do mga tuna so padala mo tanong agyang kay panginawa tanong. Na niya kalalad mo to mga limurok tanungan lang siya. Ay di. Ay di. Yang buhay ka kay masalah. Ano ito media ka na? Tuloy na ka. Miyagip dito. Karo to sa kuan. Ano to sa... I miss you. So lari. Kalamisa. So kata, yung pagariakan. Yung isa pagariakan na tungal niya kanina. Yung negatigilan. Si mabagsik. Salam. Ya, mihit ako rin na daan. Before tanong pag-proceed sa yung tuwa mission tan. Na bagas kami ada. Sanganod. Nabitiaram ya mga bituan. Iganurong pa kaya. Naging mga suki dumadala sa giyong otakuan. Kuno to balot tagu buaya. Kaya magpada kami pa. Buhay ka no.
Di may di pamlano, nato na ka beli ron sa party. Gawin na, maragin. Agad siya so editoran. Sige ko to rin. Kailangan na manayawa doon. Nag-request lagi mo ito. Kuya rin. Lagi mabuti, tape ka mabugyang mo tabalot. Nadigap ni Magma. Nagyuto ha, muda sa urkay. Kati ako muda sa usagya ko ha. Sarami ka sikrito kami. Yung ito mga istoryang maritos. Pwede ba nito taron? Yung buhay ka, no? Pwede dito ba? Kasi kung mga raga, kung ano. Huwag pa nag-iinata na. Yung buhay ka, oh, nagyuto ka. Napag-meet na ang person ako. Kato na kan. Final na. Oh. Neno, siya ang pamawin yung tagin pa sa Facebook ko. Nanay, no, kakakuha eh. May makilatis ka, bu. Ngayon siya na. Ha? Ay, dapat ka. Nanana siya wagi partner. Lagi partner. Oh, salamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, otom. Mudas ako. Malaki na tanay yung ako. Importante na may hatuna kami. Yung ito, pag-iriyan na matang wala ka. Titutu ko magupa. Yang buhay ganyan. Ayuta. Terus ako sa kita mission tanay man to. Anyway mga idol, kaya maganda nun ako mahagyan sa mission tanay man to. Sisita na pa sa mga padiyan na. Kaya, okay lang ako ni wagyan na nabuti ka sa wato. Ginasudira no didiscuss na. O kabaya iyo mga legit, mga bulong, mga tatak original, nagkapakasya ka nun pumasya, kapag discount ka na pa. Hey boss, anto na yung mga suwasan? Kao. Ate, ubay mo na makikilang lang sa mga tangke, pitibarangan na yung mga gasol laang. Kompleto ako na kayo ni. Tunad mo na mga sinapang. Tama siya, Juan. Kaya tatapo ko bulit. Masya Allah. I do. May ito akin na divisory oh. Wala hati labila. I do. Ko to adum na kaya mga kuan, mga bula, pitibarangan. Ano mas. Na mataw na kini ako na nagpakasesiran di shooting. At ano? Ay do pa ta ka. Nanaptiro sa ako kaya. Pingilaw sa nagsabituanan eh. Ano ini inukanan wasima. Kaya ako na. Nasiya ko lagi. So kaya miya siya gudin tanong yang nga tindag yang nga pagritan no engineer ha, masyaallah. So pumasa sa mga gasol o di napitibarangan katen ng mga sinilason. Ay do, to ado mga gelon. Adun na mga brush sa kuda. Miyawa ko na mapi ang miyamboy kan no. Mga payupas, ay do ta mga kok. Ado tama sa Wilkins. Masyaallah, pala sinegaton. So katagi mga idol diar kano diteron. Yeah, langwan taman nagkailay tano siya sa nga iya butika sa wato. Assalamualaikum. Yeso tindi lablab. Nako to idol. Imi ang buhay ka no. Ano mo na mga palapairan. Katayapan, ado tunay ni. So, mili niyo, masyala, ado otop ng mga pamper. Ado nung ka ng titapok. Oto mga partner, ba niyo kabaya, pumakatid ka no. Kataya ng mga collagen. Ado, pitiburangan ng mga collagen. Ha? Masyaallah, kataya, ado. Kataya mga skin product. Ito na yun, yung mga gagaya ko, masyaallah. Ado, mga fish powder. Kataya, mga lotion na eh. Wala fatila bila. Ado, masyaallah. Ito na pa namin yung may nagyang ako. Ay, sala ko kanuron ng mga maritos. Kata, di siram di man nagkikisaw-siran. Sugi nga, abuti ka sa wato na lawan taman na kailangan yung nagkito ni siya, mag-isiran siya sa wholesale, ago retail. Ado na discount ko no itong mga senior citizen. So, langon na pitibarangan na bulong, nagkitong tano siya. Ado na mga product kira siya, mga made in Malaysia. Kata, panagyan nga, so na yun, pang rejuvenating cream. So, pitibarangan na, ipamakatay, ipamakagwapo. Kata, panabad mo na pagkaburger ka no, na ano pa na no. Mga bulungiran na di pang bone. Katayapan, ado, tunay ni. Ado mo na mga pang-aircon. Kataya, bulungan na i-share ka. Mga tawas. Ado, oto po ng mga atar. Masya Allah. Mata. Oto. Sige, milay niyo din ha. So, pumisita ka no siya. Miyang buhay ka no. Sita no. Milay niyo. Nakapepe. So, siya ka nun nagipumasa. Inshallah, na tatak original. Hi! Yan na boss mo kikilangan. Sa kanin kikilangan nung naba. Sige buntalan. Ay do, masyaallah ka telaman. Tunay. Bigyan tayo ni Ram sa Fria EQ Dry. Sugyan mo ito mga papasanggapan na ya, mga watayo, mga tagudo.
Siya ano pa masya sa mga pamper, pitibarangan na yung mga pamper na kitunta na siya. So, aduh, na penanan. Super magic. Begilitis, tagi nga super magic. Lagi yan, naparinig ko mga mama. Kaya nga ayakuan. So, mapapasang nga gaduin, nasigaran niya mapya. So, taka na papaduduin. Nya kasi nga siya rin ako, tigiran na ito na niya ako, nasa ako na hindi kontrol na mama, natigiran na miya kalidman, naman to, kaya di kontrol na, so mama. Yang buhay ka, no? So, what, ditibarangan na yan, saan siya mga kabaya yung, Masya Allah. Ang koto, ano na ko, apes yang bupasip kita man, nag-iablaga kan, importante na, miya kailangan ka no, agyan nga buti ka sa wato, sini ka to, sa agyan nga yadar pa sa brain. Kati, apkilin magyan na ng mga bagsakan sa gulay, makakawanan na ya igirap sunga sa malabang ya going to malabanganan na makakawanan. So masyaallah insyaallah sa salapidong ano ra ay kirsa gyang atinde na mulbi pamilya guro masyaallah sa Marantaw. So gitu yang buti man Oy nami thank you so masyaallah ka talaman Makahuli sila ko sa'yo. Kailangan na. Why ba? Na gitu. Salamat. Tuko. Pamisita ka nun siya. Mga bangsa ko. At apa naging ang mga marites sa makuhan. Laman. Eman to na miyali. Ngayon man to mga marites na mga mama. Ay buhunungan ni Rajena. Di sila ni maritos. Mamantin na sila ni Mama Sir. What? Shout out kung sige ang mga driver sa kuhan. Taxi. Giman to yung taxi ang isa man to. Yung mga tunay nga rin na yan. Lamasan terminal. Mga Lamasan terminal. Lamasan terminal. So, mashallah. Shoutout kira na. Millennium. Yung mga tay-tay do mama. Dep na mga karuman na. Lawan na nakuhan. Nagyuta. Yung buda sa kurano. Giswa-swa ako kurano pa. Importante na miya kasukat ako. So, mashallah. Tinggu-tinggu. Sagyang utabuti ka sa wato. Inipirar tanwa I guess. So, I want to see bye.